Pira, was-was. Sa ulo ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, Idol.
This is Team Rocket.
lang yan. Yes, Marikit, totoo yan. Let's pray, maayos din yan. Ayos lang yan, maayos din yan. Soon. Maayos din yan. Di man yan may balik sa dati. Donate Pero daw, donate? Donate daw? hopefully na kahit pa paano maging okay. Tumahimik ka, Maningning, ipipm ko yan mamaya. May mga binababa ko Ay na yan, guys, tumigil ka Kayo na. bahala. Kasi Mga hindi members titigil yan. Sabi ko siya, hindi titigil yan. Hindi. Pulang bibe, pulang bibe. Yan, para yung ulan. Diyos lang ang makapagpatigil. Ayan, kaya no. Ayan, enjoy lang guys. Ayan, palista lang po tayo, palista. Naglilista po Grabe. yan, ha. Hindi Pasensya na po titigil kayo, hanggat baka hindi ako mamaya nanalo. mali-mali na Wow. nalilista niya. Tuwad na niya Tapos ako sulat. yung magbabayad ng guys. Kaya ko. Boss, claim ko panalo ko kay Brad Nico, 50. Change topic na. O yung daw, panalo ni February. Nag-PM ka na ba, February? Bigyan mo akong ayuda, Bahala Maningning. kayo dyan. Uy, ngayon wala nga ang pera si Maningning. Umaasa lang din si Maningning sa ayuda. Kaya, relax ka lang dyan, ha. Magsipag ka lang. 1 year, Magkakaayuda ka rin. ka na. Ayan. Ano, TikTok? Nag-ano ka ba? February? Nag-PM ka na ba? Oo. Ay, andyan si Miss Heart. Narinig niya ba yung mga daldal ko? Darna! Darna! Mrs. Excited Hi, Darna! first Miss time. you! Yan. Huwag niyo din Road gagalitin trip yan. Si kami. Sisi Heart. Darna, Sabi niya mag-LS sa akin ka. pag ako nagsalita. Ha? Sabi niya sa akin. Balik Nung Lindog nag-usap kami nung program isang ni Madam araw. Chinchay. Charot. Love lang tayo, sabi ni Garlay, sabi ni Marikit. Sino kaya mananalo? Ayan. Oo nga, Ako, dapat nag-PM na love-love. ako, Hindi kaso silos-silos. Ay, pumuputok ang bulkan, Sino na- kaya atakot ni. sino na- Sabi ni February, sino na- natakot Oh, daw si siya, Howgrass. pumuputok ang bulkan. How grass? Darna, Nandito ba si How mag-LS grass? ka, Darna. Wala na si How grass. Kapag di ka nag-LS, makita mo. How grass? Wala. Kung mag-LS na mamaya, hindi na nga nag-LS kagabi, diba? Andun Yung tayo glass, kay Sis wala. Magda. Uy, Kaya nga eh. na-challenge din ako. Na-challenge ka ba, Sisi? Oo, pero sabi ko, Nandito. hindi Nandito. ako pwede. Kasi nga, nakita ko na may Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. Iloilo Beats Club.
This is Team Rocket. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs. This is the mix of DJ Boom Boom. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasahod ka ba? Nagsalita ako dun eh. Sabi niya, may Ngayon po ay dagdag ka may sa akin 22 na po lagi kang na share. pagkompetensya. Mananalo sa One Watch Art. Nangunguna si Uy, nandiyan pa. Alex Dad. Si Christy, Oo, mga nasa arangkada. kami. Kinig lang ako. Uy. Si Ma'am Chelo, mga arangkada. Naiwan yung fan. Kamusta po? Sabi ni Margie. Tapos, ang sa chairman ay Si wala. Wonder Jack. Nasa Philippines. Si Christy, mga arangkada ulit. Parang kukunin natin yung Christy eh. Parang si Christy. Parang si Christy na nanalo.
Francis and Max. Koy, wait ako. Dala ko ang nakakabingkit ko ha. Ano ba? Kaya, Salamat kasi Don Francis at Don hindi ko Francis sa TV. pagpapalistagal ka. Hindi. Amoy pits. Ay, amoy pits pala. Don Francis TV. Ay, magkano sa akin February? Parang kanina ko pa nakita si Jo. Si Okay. Jo ngayon pa lang mailista. 200 Half pala. kay Jasper. Oo, tapos Tapos, si 50 February. kay Screen. February. Okay, okay, noted. Nakasala dito. Okay guys. 1 million ang 5 watch hours. Sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy. Sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, sige lang patisoy, ang mga tisoy, mura ko gidongoy, kalangoy-langoy, sayaw tapok-tapok, mura ka dakop-dakop, talag sa mangita, og samok-samok, 1, 2, 3, asok karap, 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 1, 2, 3, sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, sige lang patisoy, ang mga tisoy, mura ko gidongoy, kalangoy-langoy, sayaw tapok-tapok, mura ka dakop-dakop, talag sa mangita, og samok-samok, 1, 2, 3, sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy. Sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, DJ Dance. sayaw mga toy. Hoy, DJ, pag-sure diha. Ungguyan, baby!
tag 5, tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, valor 5, tag 5 na tanan. Pili. Tag 5, tag 5, tag 5, tanan tag 5, imong naong 5. Wati pa ako, wati. Meron na kwa po. Meron na kwa po. Meron na kwa po. Meron na kwa po. Parang tuski lagi. Meron na kwa po. Meron na kwa po. Meron na kwa po. Meron na kwa po. Cinco.
DJ Kim, Idol. Achop Boulevard! DJ Kim, Idol. Idol. Isayaw, makihataw kay DJ Kim. DJ Kim, Idol. DJ Kim, Idol. Francis.
Francis. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ dance tracks DJ. On the mix. DJ Francis on the mix. Aluy sa karabaw! Aluy ka tibong kabaw! Pow, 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 pow. Hala, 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 ay nalagig labang! Hala, ang kabaw! Hala, ang tao! Ang tao! Ang tao! Labanin ninyo! Labanin ninyo! This is the mix of DJ Brad. Aluy sa karabaw! Aluy ka tibong kabaw! Pow, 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 pow. Hala, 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 ay nalagig labang! Hala, ang kabaw! Hala, ang tao! Ang tao! Ang tao! Labanin ninyo! Labanin ninyo! This is the mix of DJ Brad.
amigo o akong amiga, paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good para lang ta malingaw, ikembot sabay sa pagganaw. Dali na mo mga amigo o akong amiga, paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good para lang ta malingaw, ikembot sabay sa pagganaw. DJ Crease. Taas ang kamot, ikimot ang lubot, mga budat o mga budot. Taas ang kamot, ikimot ang lubot, mga budat o mga budot. Di na mo mga amigo o akong amiga, paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good para lang ta malingaw, ikembot sabay sa pagganaw. Dali na mo mga amigo o akong amiga, paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good para lang ta malingaw, ikembot sabay sa pagganaw.
You are dancing to the beat. One exclusive mix by DJ Boom Boom. 5, 6, 7, go. DJ Boom Boom Remix. This is to dance for you. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman.
Layan na mga alien, sayaw-sayaw, choy! Ilang patisoy, ang mga tisoy. Pura pugidongoy, galangoy-langoy. Sayaw tapok-tapok, pura gadakok-dakok. Talag sa mangita, og samok-samok. 1, 2, 3, let's go! 1, 2, 3, pasok karap. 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 Tap, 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 Pasok karap, choy! Sayaw mga choy! Choy, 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 mga choy! Choy, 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 mga choy! Choy, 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 mga choy! Choy, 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 mga choy! Choy, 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 mga choy! Choy, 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 mga choy! Choy, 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 mga choy! Choy, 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 mga choy! Sayaw, sayaw, choy! Mga choy! Mga choy! Mga choy! Asok karap, halag way angay. Asok karap, sayaw bisag way ligo. Asok karap, sayaw pinabihagay. Asok karap, tap, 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 Asok karap, asok karap. Ang mga tisoy, sige o pag-isoy, mura ra bagyon, silak mga tisoy. Ang ilang nawang, wala ra pa'y mga lamoy. Kung ibang andomon, o paminawan ang dating doon. Nandere na ngayon, nandere, dere, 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 dere na ngayon. Nandere na ngayon, nandere na ngayon. Ang dating doon, nandere na ngayon. Asok karap, way pamada choy, para tuloy-tuloy ang gana choy. DJ RJ. Ay,
Let's go! Bayot, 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 utin sa kumbana, baho ko kung hilap, hilap, bayot, hilap, Nabo Mixcloud. Nabo Mixcloud. Remix of DJ Josh Bass. let's go! Bayot, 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 utin sa kumbana, baho ko kung hilap, Nabo Mixcloud. Nabo Mixcloud. Nabo Mixcloud. Remix of DJ Josh Bass. bayot, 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 utin sa kumbana, baho ko kung hilap, Nabo Mixcloud. Nabo Mixcloud. Nabo Mixcloud.
again. Chop Boulevard. Who's on who? DJ Renz. Unsa ko no? Chop Boulevard. Chop Boulevard. Chop Boulevard. Dancing with the beat with DJ Richie. High Disco Hawaii.
Paskuhan alawas-was. Ang haba, oy, ayaw ko nang sabihin niya. Basta DJ Bumbong, the best. The best na mapasaot ka pa. Ayan, next question. Wala na bang question? Question naman ang tanong dyan. Nandun ka ba nung araw na yun? Ay, nakalate ka sa balita. Nung umakyat ako, nandun ka ba? Ay, Diyos ko, kinukulit na kita doon, di ba? Kaya nga eh. Upo. Ay, hindi mo pala ko pinapansin mo. Salita ka lang ng huli. Hindi, kasi syempre medyo na ano na ako nun eh. If you are hearing YouTube, you have to be open-minded, you know? You have to be open-minded in everything. You don't have to be rich to be DJ my Bumbong, girl. idol. Ayos ka. Teka, ay, start pa lang sila na yung maingay, di ba? Tapos nung ano na yun. Nung si Darna, inakyat siya niya na. Inakyat siya na yung Albert. Nadala niya pa rin, diba? Kahit hindi siya ganun klase ng tao kung sumagot. Pero ang dala niya, nasagot niya ng maayos. Kaya talaga ako This is the ganun. best DJ. Bumbong. Bomba Birada Public May Dance. Saot kamayan, basi ka sandad, magwaswas saot kay mo si DJ Bumbong, idol.
Iloilo Beats Club. Team Rocket.
DJ Bumbong, the best. The best na, mapasahod ka ba?
kay DJ pag sure diha. Ungguyan, baby! Tag 5, tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Ah, pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, balor 5, tag 5 na tanan. Ah, pili, pili. Tag 5, tag 5, tag 5, tanan, tag 5, imong naong 5. Wate pa ako, wate. Barugdag wa po. In the mix. Barugdag wa po. Barugdag wa po.
DJ Cam Idol. Achop Boulevard. DJ Cam Idol. Idol. Isayaw, makihataw kay DJ Kim. DJ Cam Idol. DJ Cam Idol. Francis.
Francis. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ Dance Tracks DJ. On the mix.
mga amigo o kakong amiga, paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ragod para lang tamalingaw, ikembot sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo o kakong amiga, paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ragod para lang tamalingaw, ikembot sabay sa paggalaw. DJ Chris. Taas ang kamot, ikimbot ang lubot, mga budas o mga budod. Taas ang kamot, ikimbot ang lubot, mga budas o mga budod. Di na mo mga amigo o kakong amiga, paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ragod para lang tamalingaw, ikembot sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo o kakong amiga, paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ragod para lang tamalingaw, ikembot sabay sa paggalaw. Just ask the repeat of DJ Armand. Karon, babae na palpon, sayo sayaw, sabay sa panahon. May mga lubot, flirting pagkabigot, halos makita na ang ilahang sampot. Mga daghang bag, sa disco nagbabag, ari-diri, problema matubag. Maglipay-lipay na, magsayo-sayo na, mag-ataw-ataw, mag-ataw-ataw, DJ Armand, I do you. tutok sa sukarap. Middle fingers up, tutok sa sukarap. Middle fingers up, tutok sa sukarap. Middle fingers up, tutok sa sukarap.
dancing to the beat. One exclusive mix by DJ Boom Boom. 5, 6, 7, go. DJ Boom Boom Remix. This is Tobias for Nina Biscoff. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. DJ Boom Boom Remix. This is Tobias for Nina Biscoff. DJ RJ. Layan na mga alien, sayaw-sayaw choy. Ilang patisoy, ang mga tisoy. Pura pugidongoy, galangoy-langoy. Sayaw tapok-tapok, pura gadakop-dakop. Dalag sa mangita, og samok-samok. 1, 2, 3, let's go. 1, 2, 3, pasok kalap. 1, 2, 3, pasok kalap. 1, 2, 3, pasok
Ramada, Choy, para tuloy-tuloy ang gana, Choy. DJ RJ. Ay, aragay. Saka na bitor.
Mixed Up. Panabo Mixed Up. Remix of DJ Josh Bass. Let's go! Panabo Mixed Up. Panabo Mixed Up. Panabo Mixed Up. Remix of DJ Josh Bass. Panabo Mixed Up. Panabo Mixed Up. Panabo Mixed Up.
Acho Boulevard. Who's on who? DJ Renz. Unsa ko no? Achop Boulevard. Acho Boulevard. Acho Boulevard. Dancing with the beat with DJ Richie. Valentine Disco Mobile.
Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa.
This is Tobias Fournier Mix Club. Ahora ticket. La verá, was was. Inig nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, idol.
Dance. Saot kamayan, basi ka sandad, magwaswas saot, kay mo si DJ Bongbong Idol. The best music mix only here on DJ Bongbong Remix. DJ Bongbong Remix. Iloilo Beats Club. DJ Bongbong Idol. This is Team Rocket.
This is Tobias Fournier Mix Club. I'll like ticket. Alla verá, was was. Inig nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, idol.
Bumbong.
Hoy, DJ, pag-sure diha. Ungguyan, baby! Tag 5, tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Ah, pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, balar 5, tag 5 na tanan. Ah, pili, pili. Tag 5, tag 5, tag 5, tanan, tag 5, imong naong 5. Wati pa ako, wati. Baroknek ba po? No, in the mix. Baroknek ba po? Baroknek ba po?
DJ Cam. DJ Cam Idol. Achop Boulevard. DJ Cam Idol. Idol. Isayaw, makihataw kay DJ Kim. DJ Cam. DJ Cam Idol. DJ Cam Idol. Francis.
Francis. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ Dance Rex DJ. On the mix.
bago kong sunata. Simple ragot para lang tamalingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo, huwag akong amiga. Paminaw o panayaw mo sa bago kong sunata. Simple ragot para lang tamalingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw. DJ Chris. Taas ang kamot, ikimbot ang lubot. Mga budats o mga budot. Taas ang kamot, ikimbot ang lubot. Mga budats o mga budot. Dili na mo mga amigo, huwag akong amiga. Paminaw o panayaw mo sa bago kong sunata. Simple ragot para lang tamalingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo, huwag akong amiga. Paminaw o panayaw mo sa bago kong sunata. Simple ragot para lang tamalingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw.
You are dancing to the beat. One exclusive mix by DJ Boom Boom. 5, 6, 7, go. DJ Boom Boom Remix. This is Tobias for you. This song.
Sukarap cuy, sayaw mga cuy. Cuy, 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 mga cuy. Cuy, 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 mga cuy. Sayaw, sayaw, joy! Mga joy. Mga joy. Mga joy. Asukarap, pahalang way angay. Asukarap, sayaw bisag way ligo. Asukarap, sayaw pinabihagay. Asukarap, tap, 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 ang mga tisoy. Sige o patisoy, mura ra bagyon. Silag mga tisoy, ang ilang nawang. Wala ra pa'y mga lamoy. Kung ibang andomon, o kaminawon ang dating doon. Nandere na ngayon, nandere, dere, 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 dere na ngayon. Nandere na ngayon, nandere na ngayon. Ang dating doon, nandere na ngayon. Asukarap, way pamada choy para tuloy-tuloy ang gana choy. DJ RJ.
Let's go! Bayot, yot, tita, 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 bayot, yot, tita. Nag-uting sa kumbana, baho ko na kung hilap, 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 bayot, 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 hilap, hilap, kumbana, baho ko na Nabo Mixtra. Nabo Mixtra. Remix of DJ Josh Bass. Let's go! Bayot, yot, tita, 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 bayot, yot, tita. Nag-uting sa kumbana, baho ko na kung hilap, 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 bayot, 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 hilap, Nabo Mixtra. Nabo Mixtra. Nabo Mixtra. Remix of DJ Josh Bass. bayot, yot, tita, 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 bayot, yot, tita. Nag-uting sa kumbana, baho ko na kung hilap, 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 bayot, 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 hilap, hilap, Nabo Mixtra. Nabo Mixtra. Nabo Mixtra.
again. Here we go again. Acho Boulevard. DJ Renz.
dancing with the beat with DJ Richie. Malapay Disco Mobile.
sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, idol. This is the mix of DJ Boom Boom. Bomba, Birada, Public Day Dance. Saot kamayan, pansikasangdad, magwaswasaon kay mo si DJ Boom Boom, idol.
pa. Iloilo Beats Club. Team Rocket.
Hoy, DJ, pag-sure diha. Ungguyan, baby! Tag 5, tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, balar 5, tag 5 na tanan. Pili. Tag 5, tag 5, tag 5, tanan, tag 5, imong naong 5. Wate pa ako, wate. Maragdag ba po? In the mix. Maragdag ba po? Maragdag ba po? Pastilan! Jampong! Jampong! Maragdag ba po? Ungguyan, baby! Parang to skill lagi.
DJ Cam Idol. Achop Boulevard. DJ Cam Idol. Idol. Isayaw, makihataw kay DJ Kim. DJ Cam Idol. DJ Cam Idol. Francis.
Francis. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ Dance Rex DJ. On the mix.
panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good para lang ta malingaw. Ikembot sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo, ug akong amiga. Paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good para lang ta malingaw. Ikembot sabay sa paggalaw. DJ Chris. Taas ang kamot, ikimbot ang lubot. Mga budats o mga budot. Taas ang kamot, ikimbot ang lubot. Mga budats o mga budot. Di na mo mga amigo, ug akong amiga. Paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good